Pamilya ni PO1 Christopher Ruiz Jr. nagplanong mudangop sa National Bureau of Investigation Central Visayas aron motabang sa investigasyon sa iyang kamatayon. Mato ni Senior Superintendent Clifford Gayranod, ang hepe sa Regional Public Safety Battalion Central Visayas, nga sa wala pa mahitabo ang insidente, nagpahigayon ang kampo sa pulis sa Cebu ug training alang sa ilang mga pulis ni adtong Lunes sa gabii. Ug ato sa insidente, si PO1 Ruiz gikatahong nakoryentehan ug namatay human niini gihikap ang usa ka live wire nga nagbabag sa agianan sa mga trainees. Matud sa amahan ni PO1 Ruiz nga si Attorney Christopher Ruiz Sr. nga nagplano silang modangop sa NBI 7 aron sa pagpahigayon ug laing inquiry sa insidente aron mahunong na ang spekulasyon sa kamatayon sa iyang anak. Matud sab ni Attorney Ruiz nga katapusan silang nagtabi sa iyang anak niadtong Domingo sa gabii, diin ilang gihisgutan ang reception o ang pagdawat sa mga trainees sa kampo sa Cebu nga apan giputol dayon ni Attorney Ruiz ang ilang panagstorya aron makapahuway og sayo ang iyang anak. Si PO1 Ruiz gidala pa sa South General Hospital sa Naga City apan didto na siya gideklarong patay.